guys, another day, mapapag-ulit ang doy. Dito ang kagay. Ito, si hi, sa ito sa cry. Sa cry. Hi. Mapapag-uli. Nandiyan kayo maadyo man eh. Nakagatas. Nakagatas, hari? Ito, tukong rap to siya. No. No. Tara na, mga. Tara. Tara mo. Asa na, ha? Asa, ha? Hala di, gaya sa dyan. Iluog ko, bugat ra ba di? Ate, saburo na ng ate ha. Sama na? Sabaw, gabi. Igo pa. Hawa. Ada kan. Tarabi. Hawa diha. Doktor lang ka motor. Tingnan na siya. Ito na kasod ko. Ito na kasod na eh. Ito na kasod. Ito na kasod ka. Hilos mong gunya, naghapos. Ano yung pugna? Dalton, let's go. Practice na kwanton, gymnast. Balitok na ton. Balitok na. Saan mo rin na rin? Di nga niyan? Nga na ha? Nawala si Zaki. Practice! Wala na ikuan. Practice na nimo kay magbaliad-baliad na. Magbaliad-baliad ka. Dali, practice na. Dari tungtong na rin dagan niya na. Li. Gymnast na doon. Moram nili. Silbad. Sulbad sa ang problema. Kasilbaran. Sulbad na imo ang tubig na buhi. Lag. Practice na baliad. Hello. Patayo ra bag practice og baliad na. Na sige, ready ko. Sige, dagan balitok. Na. Na. Di man mo balitok. Oy. Balitok. Kasama ko sa gaya na. Di kang balitok. At terus kwarto kay Nekom. Sleep. Ya, milk. Kauntag lamaw. Nakapalit magugog ka ng butong pang lamaway lagi dito sa top. Nga maraguhawa mo kay kasagaran mo na i-guess ato. Maganda po nang nanapoy na ninda dato ka ng kuan mga buko na ba buko. Ngani pure man isda, man isda kuan. Ayos ra sa gulda ni gatas. Sige. Oh. Ito lang yung baso. Kamay. Tama na yun, kuan? May ulo dali. Sabaw, ano may ulo? May ulo. Sabi, ulo nga, sabaw naman importante dia. May ulo po doon. Kasi mayan ko ate. Naloy sa lang bite. Di kung sa bukan, may ulo dali uslo bay. Yeah. Oh, no. Guwapo. Ha? Guwapo. Aduha. Di benta siya. Hindi. Kisag ulog. Loy lagi din. Loy. Kung ganun na putos. Ay, sundoy. Sakto na ni kung lamon. Lamon yung mata. Loy. Ano lang, manay tabaw.
Pagatas. Loy. Nasaan na? ID na dari. ID. Dadari yung bagay. Makadaka. Diba ang mga kamera? Ha? Kaka-excited na no. Ma'am. Magbaba ate. May kinanay. Ilang grumo na. O ba na yung sinilas? Ah. Hala, gisang ilong. Wala, sakay na. Sakay na mo. Sakay na sa tug mo. Nagda ka, Gwibes. Aman niya. Hala. Gigising, dali. Lagay sa bibig. Ha? Arda ka. Sa luwag to. Arda ka. Sug. Landa ka. Oh, dagay sa ron. Sukudagan. Ay, pang-ipicturan. Dagan na ni ron. Ha? Jurassic. Lala. Ay, nadagan na. Saan na dakip? Na, wa naan sana. Front man din ni. Ibang naturon ka. Dan? Dikit. Di muka mang si kay kamang ra siya. Pero budagan kay mo oras sa tingin una o oras sa magbarog na. Ngan ano? Kita kalen. Di kay udar ito di gyapon ko kapas. Bisan, oy. Ang lina. Ang siya ate mo dali bukukuwang. Front man di ay po ni. Sana. Kata si tatay, ha? Bahong boto si tatay. Yes, of course. Bahong boto? Yes. Tatay ka kay nami boton. Ta. Ipon ko na si. Ta. Puto. No. Ay, tsura! Ako magbuang to. Diyan mo ay nagkuan. Mo ay nagkuan ni dyan. Iban. Ang saya ko maring kinagdayapin ko na ng grup. Sa dalang grup. Tatanggal lang yan na na. Hindi ko alam. Karoon na dapat na dito sa pintas. Kaya rin lagi ko naman. Para ko ka na. Umat! At rin kasi ganun ka kayo bukaw. Ito yung gusto mo naog. Ay, mamasok ako na dalton. Gusto lang mo naog. Dahil ito nahilak. Naog lagi dito. Uy, stilas. Aray! Gana ikaw na. Aray! Kasunod na lang ka. Kana lagi sahaya tubig. Tubig mo. Duaan ang kasing duaan. Barbe mo? Di ko na. Asa ka? At mga dua, mga chat ko na rin. So. Aglikod ba? Dali, dai. Da? Dahil lang. Ay, di ko man dahil na. Predictable naman eh. Predictable of elements.
Ipasag-una nila mo. Gusto mo na viral. Ah, Bairan ba? bairan sa ako. Daan naman diha. Sige na. Kaya itong bairan dana. Huwag mo ni sundang. Ada naman. Nabli ka sundang. 140. Ismiril. Ismiril. May tawag ba ni? Pagkakaan la, chichirya la. Wala pili. Ako abig lain. Nakay chart. Madam, sa nang EDC. Nahay. Sama na, pang dikoy. Pang dikoy na, nay. Uy. Uy. Uniting lang. Palagkukuhan gabi saan? Oh. 50 na nyo. Paputon? Ton. Ha, dapit. Ila Ma'am Nisa? Ta. Cukup kita tangkung. Ha? Di lagi. Na, pag pilok-pilok naman mo, ka na, kare. Kare ra eh. Ani na, dato pa dagto. Kay pamalhin, balhinin mo nila handa. Bago pa man tinanim. Kani na, Kare ra ma'am, sakto ra rin. Daghan gani dari ra. gamay, gamay na dag. Tulo man ko mo. Isagol na po sa baw. Na, Aron na mahigop. ako dari yo. Salamat ma'am ha. Kapadad ko ang ka. Ang sakto ra rin dari. Pang kamatis kani. Lang. Ginahan naman ni nahon, daktag at sabit.